Dahil mong gapan ako. Hi, ko mo. Las Madam Cristel, oh. Uy, madam. Lingi sa madam. So, we ka na siya nag-wire, guys. Kuan? Ay, sa kanap. Wala ka uban si Nicole kayo nagbantay dito. Kawan. Ano, nakabuhi. Tago pa? A few moments later. So, yung adlaw na itong tanan, guys, kanang ako na pudnisi. Balik-balik naman tayo sa garden, Ruby Provinciana day. So kuan kanang adlaw nga Lunes na day, ron kanang nanaman day klasin, ting klasinan ja. Moadto man tami og dumagiti ron ni Cristel kay magpaadyon miss siyang. Hala oh. Pumasa na kay sayang. Ay, tubig. Sayang kay na siya. Mahulog na siya. Ano man isang na upaw man siya. Uod. Dagan pa dito. So mag-harvest ta og kuan guys kanang sikwa. Ay sikwa. Na may mga sikwa da sila may harvestan na naghapon. So mag-harvest ko og kanang Saka imong malditi ma. okay ra na kay rong inaginga na malandong dadto. Ako nang itujo nga din hanat. Kuanan putlan. Igmo Pwede man na dita kang kabot. palaylayo na ako nang alalayan. Napoy bunga to adagan di ah. Moadto man tami dumagiti ni Cristel guys ja. Kuan wa mi madadyon kaniha kay murag lain ang panahon kanihang sadyo. Niinit na. Kay niinit naman dai siya na ugma na laman kay ganahan po ko matug dumagiti og kanang sadyo bud siya ba kay di pud init. So wala mi. Kamatis guys. Kamatis oh. Tapos di daghang sili. Awa ma. Sumpay-sumpay jud sila. So sa ka steam niya ba? Kay daghan to ah. Dagko na to ah. Ala to ina daghanan na nangahinog na day na ko ana Hinog kitang. na ning usa. Kuha to na sa sabaw na to ah. Kuha to dito ka. Kay to ibuta sa sabaw. Nagkamot. Sige na may mamaak. Ay, maak good. Ay, itong bidiha kay naarabay ning bunga na namaghang milon. Dali kay magkuha po kag sili kay ito ibuta sa sabaw. Guys. To ah. Guys. Radig hana oh. Ang kasing bunga. Maputol na lang jud ay siya. Putol bitaw na. Di pa idari dapito kay ito ibuta sa sabaw. Sakto naman. Sabaw mi og kanang utan guys nga Bisaya. Anja, nanagang mga sikwa na ato na harbisin. Kuha na kay. Ang bunga. Kung harbisin na. Asa? Kanang sikwa. Wala pa dulo-duha ka pa dulo nga. Hindi nag-harvest na ko na. Bita tong gisabaw. Diba guys, so, akugi lang tagpananom. Nay ano gamay nga Siw-siw na. makitaan ba? Wa. Wala kay. Wala guys, so. Kawiri sa kay magkuha po tag kuhan ka ng lagbati. Ikaon sa insekto tong dahon sa Kawiri ukro. sa hindi tag litag basket para natay herbisanan. Basket ba? Kuha po tag sikwa. Di namin mga tug merkado kay namin utan. Kari buta sa Ya mug kamalong kamunggay. Dagkan kay diri. dito tas kuhan, dito ta dito. Tanglad, Magkuha po tag tanglad kay kung butang tanglad. manok. Halan ay kuan dako na kadugat mo kubasa. Kung nagagawa na katong kubasa kul. Asa man? Para dako ana. Mas dako pas ulo ni mama. Makuan na. Labog ata.
Magmurag mabit, di ba na siya Kapay duwawa na ma. Bisang iuguan hadi ako do. Wala ko kabantay ani. Kabantay na ni daw. Dako kayo. Ya ko jud mo pa na putus sa 2 tulo upat. Walang poston dia dia orang kinadak-an dai sa. Mas dako tong usa mo, apas po tong usa. Yung usa. Bago pagaling to. Si Dante oh. Dante, mangarbis ka? Hi sa, hi. Dira. Hala, dako nagahangkuan. Sige ka ta ribi, ado tumbiha kay na ah. Dako nagahang milon oh di ah, ang tungtong di ah. Hala, sayang ah. Nga po siya dako na siya oh. Ano ba tanglad? Sige naman ang mulus. Muan yan natangulan to ano. Namak na buturnit. Tambal na siya. Nagagmay na ni kaya mo. Nanay, itong bunga buturnit na pagbalik mo. Ang sagitudo kay Mainom na siya. Pwede po disagol sa pagkaon. Dante. Hi sa. Hi guys. Asa inyong ganahan? Ganahan mo ang palaya. O napi ang palaya. Dira. Dagan kayo oh. 2, 4, 6, 8. Lapas ng pulo. Alugbats. Diba? Hindi na may matog merkado. Kaso ang parang mahal na ba ning abok. pipino na Hala, nagtawag si Rubin. Look. ah, ang pipino kay na gulang na. Wala na, paano na siya? Palitan na. Ang batong di ay oh. Ayun na, kaya ako nang sanggi. Buwan. Daghan na sa buwan. Dagan oh. Gamitay. Tuning kuan, sobra na to ito. Oy, babaw. Usayo pag imong pagputol. Sakto na eh. Makauta na jud ta guys. So, naglawoy man pud minidis niya yung adlaw. Ayun na mga kuan kaya na siyang Tanom ka ni kani. ayun na kaya ako nitanong. Hanggang na guys, harvest kita. Nagputay si Buya dari. Hala, nay paro-paro nitog pa si mong kanina. Kwartag dahon. Tungtungan din ni ko ano. Namo ko idaghang sibuyas dito guys oh. Tara. So diyan na guys katambot din ang mga munggay. Tanga na pag sitaw. Sa to sitaw. Kuwang na lang tag kulbasa kay di pa man ta mag harvest og kulbasa. Tanta guys. Ya kami dayo spinner. Kuan sigara na. Sponsor by Sis In diha sa Amerika. Ya sis sa muna sa gamit eh. Sayang ko sa din. Madam nila kay maghugas kay na naman yun. Balik. Salamat sa ino kay wa namin natinyo ang bagyo. Iwas rata. Timbang wala mo nakaanda. Harvest kung talang timbang na bato. Pero wala mo harvest sa talang guys kaya akong silig na po tayo October first week sa October start na po yung tanong. Di pa tumaguang kung ano sa lubasa. Kaya po ba ito mga lata kaya ito bulag.
Ada bunga ko basa din. Ya, Hmm. limpyo ka na, hangin. Lagi sa babaw na maliso. Tagas, bunga siya. Suwan, dua ka variety na puti-puti, batik-batik na puro itong ay itong green na di kayo sa mga. Kau tunggu. Hindi tagas, mga ito isa. Green na siya. Ah? Oblong. Bula. Bula. Sa una kay hilingin nung ako ang para sa oblong. Dagko itong ingin. Sa una naghana kay pa na ko eh. Apil lang ni gano or pa hinubon sa kanila. Ginoy, napinyo na. Kain tulo? Kain tulo? Lahi ka man yung saan. Hindi naman nagkita ko naman sa baw. Diyan guys, kanang yung itang takluban tong mukuan to kay na ay ito nga na ay, tawag ito. Diyan, ito din yung kuming sa vlog dis niya yung adlaw. Kasi hindi ko lang gihimo construction. Pero dyan na ang pag kuhan sa mga anak. Si Crystal man good guys. Kaya kasi bago pa kadali sa YouTube channel ka na si Crystal. Kuhan to, ka na dito pwedeng mag alasag bugat. Kaya bago pa itong lupirahan, February. Kasi dua ka kay bawa nga si Crystal lupirahan itong appendix. Dito pwede mag-alsa og mga bugat. Nahira dyan ko guys kay nga naradyo ko sa ang anak ka ng ang buhaton tanan ba? Dili buhaton na tanan para nila ng luha. Nila. Na may hingon nga, palabong ko na Crystal kay silikon. Hihingo na pwede ra mag-construction. Isagun sa na yung mga trabaho ng mga bataan namin na yan ang buhatin. Kay lamang na may kuhan gali iba Opinion na to ha. opinion na to. Salamat eh kado niyo ma'am. Uy nga nila to. Bro, bitro nga na ako. Ay Ma'am Bit, dili si Ma'am Bitani ha. Bit po yan nga. Si Ma'am Bitani. Sa username to, bitray na ka. Number. Si Ma'am Bitani kanang ganahan ko dana niya kay kasabaan ko. Mas ganahan man ko nga naimong istoryahan nga na kay parang matauhan ko. Salamat ka Ma'am Bitani kanang mga advice ni Ma'am Bitani. Salamat. Iwaon na iwaon. Katong pa na yun, taas. Taas siya pero buwang pala. Kani makilaw naman yung bilang tambal. Yung misimbot nga. Atong tanong na lang, wala man spray. Wala ko nang dito say. Walang Dingin? tira mong kanang tanong guys. Isang ginani mo kanon na lang yung ginimugasan. Hindi na kaya wala mga spray. Kuhan ka ng ang displayan nilang mga chemical bitaw na makahilo. Napapatay sa pisti ba? Ang mga pagpatay sa pisti, ako na hindi organic na. Wala lang ka dumangutang na rin. Ayo, te, wala ka mong gay, te. Te, wala yung itanglad. Sus namin na nagkuhag tanglad din, nagdagunting. Tabtab lagi taman. Sa inag ba na yung tabtab mo tama ng mga luga, tanglad. Pero ang tanglad na naghana, tapos likod dito. Wala ang butang dito sa mo. Pero makatawad gihapon. Dali na mo ng tanglad mabuhi. Tawag na mga ay tabtabong hindi na magkaon na. Sa una na silang itamnan. Wala nila iba na. Ang mga bahay na rin ang nagipang tamnan kay banjo no, tamnan na iya. Dinaghan na kayo sila tanglad. So, mga igagaw ni Papa Eli dito ako nagipang tamnan. Pati ni Coast Guard diha mga nagitamnan kay sila kabuhian. Coast Guard sing balik dere. Ako na silang gitamnan dito na sila yung tanglad sila tubangan.
Kuan mabuti din mo gud mi kabuhian. Wala sila balik ko mabuhi. Alan di mabuhi nga gilubong ug dawan sa patay di mo tanglad gilubong man sa ang tanglad magud mabawala na. Magkano ang tanglad ben? Ah. Takay tanglad dito. Ah. Bago lang buhay ko. Mga puta na ako. Nanangal magkagawang umungay. Ang umungay na sa nga. Oo nga. Ang liso eh. Ang liso ang doon sa nga. Puro ang tunisa. Lugar ang liso nga. Putan na. Oo. Ang nga madali. Naman manulok mo ng liso po. Lugar ang tupo. Nag-isang nga sa. Kapag sugod na og prito na dali panis isda ng para sa akin. Mo pang di marinit. Kaya guys, pag pandemig na nabuhi na galing ni Dines Juan, tangkong mga utalon. Mga taga-bangkong good din, mga ridirig, dagong plastic eh, mga kita tangkong. Ngayon ra. Oo, ano pag ipanghatag kay Louis kung pandemic ba? Sa pandemic pwede na yung hatag taga-barangay o mga sardinas. Ah. Ilan itong gisahan ng sardinas? Ang tangkong. Ang kung eh. Nagkarbi sa yung tangkong ito nga, di magtali na itong gusto. Oo. Kukumarte. Telepon. Ay, bitaw na, bitaw. Kangkong chips. Adobo. Ang utang na, katulad ng kamay na corn. Hindi, magpika ba? Wala. Lagi. Kahit kada ko. Lang kayo ang sadyo kayo lang sadyo makauli. One guys na. Nalagang bukid. Ito na. Ha? Ito. Hindi na makakuha tag ID ron. Hindi kay linaw ng dagat ang tao. Ang linaw na. May mapanyod to. Guys, maniud to ta guys. Diyan naluto na niya. Humana si Rubino paniud to. Naman sang gipaunag pakaon banja sa mga aon pud mi. Naman yun tutang tanan guys kanang salamat sa mga grasya. Gihatag sa Ginoo niya. Basta magkugi ta guys, di ta kinahanglan mamalit og kuan sa merkado. Ang mahala sa merkado, ang okra lang daan sa merkado puti mahala. Nga parisan og presko pud nga isda. Yun to tanin jo kay nanas papaidi. Diya guys, mani na humana jud og pintura na rin napita. First coating pa din na kay utruhan pa na ni Ruben karon. Agam pultahan pud guys. Salamat kadyo ni Mambi na napinturahan na pud ni siya kuan ang color dani kanang Lucky Mocha. Nice kadyo sa color guys. So mga light color na mga pamutang dani is kuan guys. Ag lining di pa makitaan kay na gi napay gipapilit nga mga tape para bago pa na sa ipinturahan. Pero kaning pintura nga mong gipalit one is dali ra kadto ni sa mauga. Daghang kadto salamat Mambi ang ginuran sa imo ba sa imong kamadyo Mambi. Salamat sa imong paglab na mo labi na sa hang kamera karon nga na lamdag na jud na kita nag ko sa hangnaw. Salamat kadto ni Mambi ni advance gift ni diyan hapit na day among birthday. Kanang August pareho mag birthday ni Cristel og ni Mambi ni. Diya, naglaba day ko sa mga kurtina kay hindi paglaban ng kurtina kay arali kaabog kay abog man din basta magpaingani ta kay naman liha-lihan pa man na. So ang gipanglabahan so dito ang gipanglaban ng mga kurtina kay mga mani karong adlaw dari sa sud di na kadto tumabugan kay sa gawas na pud ang ilang tiwason. So mga to guys, daghan kadtong salamat yung tanan og sa mga silent viewers diha og mga commenter diha daghan kadtong salamat di na mo matag sa tagsa og kuan kanang gahapon ang video ug injutong gitiwas naamo dadto gisat out to ng mga uban nga mga avid followers kasi wa mo ning tanaw dadto kay katong mga mukutan-aw dadtong video na gahapon kay bawra mo kay hara mo tong gisat out dadto taas lang kadto to nas bandang huli. So manin lang pud ninyo guys ug tanaw nihang mga video kay bandang huli na namo ko shout out ginagmay pasalamat ja. Moro to guys. See you in my next video guys. Amping ug amputang tanan. Love you all.